Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw, maayong udto, maayong hapon, maayong gabi, kanatong tanan, kumusta? Adlaw dahil karong Huwebes no, pitsa 28 na sa buwan sa Mayo, tuig 2026, o sa dili pa din no. Shout out dahil ko sa tanan nga nagsunod na nilamahan no, salamat kayo sa pagsubaybay. Ug shout out dahil ko no, kang Pansito sa akong amigo no, salamat kayo sa pagpaminaw sa mga sugilano nga gikan sa RMN Drama, salamat kayo no. Ug kang James Sabiro di ay, salamat kayo sa pagsubaybay, idol na adyo ka permanente no sa akong gipang upload ng mga sugilano nga gikan sa RMN Drama, salamat kayo no. Ug kang Kitin Slab di ay, salamat kayo, idol, sa pagpaminaw no. Ug kang Lane Semen, salamat kayo bay no. Nia ang unang anib ning sugilanon nga sinuwat ni Marites Marba Alboris. Part 1 pa ni no, mga ka-listeners no, part 1 pa ta. P.S. Love you. Hain! Hain ang ako! Imo ni bag, miss? Ikaw na, sad! Oh. Ah, ha? Karon pa ganito magkita? Ako na sab? Ay, Bakakon! ha? Ngano ka, oy? Kung mawa ko, ma'am. Pangitaon ba sa ko nimo? Siyempre. Kay estudyante man ti ka. Kung di pa ko nimo estudyante ug mawa ko. Pangitaon ba ko nimo? Dili. Klaro, ana? Ako kini Denise. Piolo? Ako kini Denise. Piolo? Ako si Piolo. Ako ang tinuod nga Piolo. Kadiyot lang. Naglibog na ko. Kinsa pa gid ninyong duha ang tinuod nga si Piolo? Ako, ma'am. PS love you. Piolo? PS, love you. PS, kung pakapinsuwat sa usa ka estudyante nga hilom nga nigugma sa iyang magtutudlo. PS, love you. Matud pa, komedyante kuno ang kapalaran. Apan napota na kung kanunay ba kining katawanan. Lam na ang gabi eh. Ug wa paghihapon mauli si Orlando. Si kinsa naman sa kaang gikauban karon. Abi kog langit ang ako mapuy-an uban niya, pero dili di ay. Tuhod kay samarangan ni ako magpuyo sa impierno sa matag adlaw nga gikauban ako siya. Ella. Dayon lang, manang. Ay. Nasayod kung wa ka pa matug, kay nagsiga pa ang suga ning inyong lawak. Mao nga niya, gidad-an ti ka og init nga gatas aron mas dali kang makatug. Salamat, Manang Sedes. Imna na ka na samtang init pa. Ah, oo, oo. Ah, salamat. Dili ka angay dugay nga matug tungod kay mabdus ka. Talianak naman gani ka. Angay gyud nimo nga magtigom kag kusog alang sa imong pagpanganak. May giuna-una lang ko nang Nagmahay ka na ba? Mahal na ko siya. Nasayod ko. Hinungdan nga gipiyong nimo ang imong mga mata sa iyang mga binuhatan. Pero hangtod kanus ka man mag-antos, Ella. Samtang mahal ko pa siya, Manang Sedes. Ella. Ug kun manganak na unya ko, ug makita na niya ang among anak, nakasiguro ko nga mausab ra siya, Manang. Ella. Nagmata ka pa di ay. Orlando. Yawa, Sedes. Sige na, Manang. Okay ra ko. Sige. Ay! Orlando! Gibudak man ko nimo ang pultahan. Gusto kong mabati sa tanan nga ni Ana ang hari ning maong panimay. Nauli na. Nakainom ka? Ah, gamay. Pampainit sa lawas. Oh, Orlando, gabi na kaayo. Mubahoy na ta. Unya, human na to. Orlando, dako na kayo nga akong tiyan. Tali anak na ko. Dan, problema ba ka na? Dili, di ba? As a matter of fact, batod pa, magkatabang kini aron mas dali kang manganak. So please, please me, Ella. Orlando, dili ko. Dili ka. Hinumdumi nga taod-taod na nagipapahuway ta ka. O gilingaw-lingaw ko na ang akong kaugalingon sa ubang mga babae. Pero lahi sila. Og lahi ka, Ella. As a matter of fact, mas milami ka pa gani karon. Mas dako na ang imong tiyan. Orlando. Excite me, baby. Thrill me. Orlando, please. More. Beg me more. Please. I said beg me more. Ah! Oh, Kadaling midugo sa imong nabil. Sa usa ko lang kasagpa sa imong naong. Orlando, ayaw! Diyos ko! Diyos ko, kaluoy ni Ella. Kung mahimo pala nga pakgangon ko ang imong bana sa iyang gibuhat nimo karon, Ella. Kung may mahimo pa lang ko. Gusto na! Ella! Ella! Tabangi ko! Ella! Ella, oy! Tabangi ko diri na! Orlando, gusto na! Sir, sir, ayaw intawon. Sir, maluoy intawon ka. Mabdos na imong asawa, sir. Ella! Padayon ka, Ceres. Sige. Dali. Dayon. Sud sa among lawak nga magtiayon. Ella! Mercedes! Oh, Diyos ko! Nasamad na usab ang imong ngabil, Ella. O kapuwa na sa imong mga aping. Oh, O unsay imong buhaton, ha? Aron katabangan si Ella, Ceres? Sir, sir, husto na intawon, sir. Dili ka ba diay maluoy sa imong asawa? Ah, maluoy? Yes, maluoy. As a matter of fact, hinungdan man gani nga gipadayon ta ka. Ha? Unsay buot nimong ipasabot, sir? Ikaw ang akong gamiton. Samtang magtan-aw lang nato si Ella. Oh, unsa? As a matter of fact, mas exciting dili ba, Ella? Magtan-aw ka lang namo ni Cedes. Dili ka na mahago. Ganahan ka pa sa imong makita. Sir, sir, Diyos ko. Dili! Manang biya na! Biya na pagdali! Sige na, dagan! Wah! Orlando! Oh, silusa ka di ay, ha? Dili kay gustong muhilabot ko dinhi sa imong atubangan og laing babae. Wes lipaya ko. Orlando! Lipaya ko. Orlando! Alisi ka dugay! Na, ayaw kong patungin! Ang ako tiyan, Orlando! Oh, as a matter of fact, tabangan ti kang mga nakog dali. Oh, oh. Ayaw! Serious. Ah, sir. Wala kaon ako. Adtoa si Ella sa among lawag. Danig pagkaon. Ug tambali ang iyang mga bunog. Oh, sir. Ikaw na'y bahala sa kong asawa. Kung mahimo lang at taron ti ka dinhi sa kong huna-huna. Dugay ka na untang natabas-tabas. Ah, salbahis! Ah, nakatuog pa siya nga nagtakilid sa pikas bahin ning ilang kama. Ibutang ko una ning tray din his lamisita. Ella, Ella, nagdakog pagkaon. Kaon una aron makainom ka na sa imong mga bitamina. Ella. Oh, Ella, Ella, ako ni. Si Manang ni Mercedes, ako ni. Manang! Oh, Manang! Diyos ko. Kadaghan og bunog sa imong naong, Ella. Kinuok ko. Oh, siya kaluoy. Bisan giusan ako siya sa pagpakiluoy. Iya, paghihapon kong gipasakitan. Salbahe siya. Daan ta na kang gipasidad-an ka ni Adto pa nga patya ng imong pagbati niya ng tawhana. Dili lang tungod kay katabang ka lang nila, kun dili usa ka demonyo ka ng imong gihigog, Maela. Manang! Diyos ko, kalagom sa duha nimo ka mga mata, Ella. Oh, oh, Ah, oh. Nganong mipingit ka man nga akong gigakos, ha? Oh. Unsa? Diyos ko! Laki pang imong mga bukton ug paa. May daghang lagom, agi sa bakos ug pinaakan. Salbahis! Animal! Demonyo! Way kaluoy tawhana! Manang, manang, dili na ko. Dili na ko. Ella! Oh, Manang, manang sedes tabagi ko. Dili na ko, manang. Nakamata na ko sa kamatuoran. Wa na higayon nga mausap pa si Orlando. Dili ko gustong matawag magdako ang akong anak nga makasaksi siya kung usa ka salbahe sa iyang amahan. unsay, unsay ako ikatabang, ha? Tabangi ko makapalayo ni Inindapita. Unsa? May tinigom ko ug may mga alahas nga hinatag ni Orlando. Magamit na ka na sa pagpalayo. Pagdali man ang kuha, ibutan sa akong bag. Ug paghipos og igong mga gamit nga atong mada sa atong pagpalayo ni Inindapita. Unsa? Eh, Pero, pero asa man ta paingon, Ella? Adunahan ang imong bana. Matultulan gihapon ta niya kung iyatang pangitaon. Asa man ta mudagan? Bisan asa nga layo ni Orlando. Ella, Eh, Agay, ay, ayaw na paglihok. kinalaman ang kamot ko. Dili na ko nang. Nakabata na ko sa kamatuoran nga bisan unsaon. Wa na kay gayunan pag mag-usap pa siya. Ni, ibutan sa bag ka ng usa ka box nga alahas. Pero tingalig makabantay si Orlando unya. Nga nawa na kining imong mga alahas dinhi sa imong butanganan. Kung makabantay man siya, wa na kita ni inidapita. Kanunay nga dugay nga mauli si Orlando. Busa, makagayon kita unya sa pagbiya dinhi, inigsugod na sa kangitngit. Hey, asa ni mo ang bag? Ha? Ay, nguta naman ka. Suya ka? Oh, Ipalapay naman ni Ma'am Ella. Unya kay anugon man, mao nga ako na lang ni. Ako ning dadon sa akong kwarto. Puno man ang gina. Ha? Puno. Aw, aw, oo. Aw, puno bitaw. Aw, puno man ni sa iyang mga daang mga sinida. Ipanghatag ko ni sa akong mga pag-umangko ni kita namo. Tanawa ko, be. Unsa? Tanawa ko. Uy, nga naman. Diskumpiyado ka? Basta patanawa ko, abli ng zipper. Ha? Oy, Kasi, oy. Ah. Sigam ng ilong mo, ha? Oh, Ano siga ng mata mo? Kaya, tanawa. Ay, Abi ng bag. tay, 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 ayaw, ayaw, ako man eh, ayaw ba? Tanawa ko sa dis, tanawa ko. Mga tinubuan na lagi ni nga sapot lagi. Kagahi ba di mong pasabton? Oy, buhi, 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 ako na ni. Di man yung buhian. Oy, sige na si Dis, pambi na na, tanawa ko. Ayaw, lagi, ta. Na, tanawa na lagpot na hinuon ang bag. Lagpot na. Mahita ni mo, eh. Gisi ganina ron, ha? Ay, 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 ayaw, ayaw, ayaw. Bida. Sa magduda, may noon tagsusuri ni si Des. Unsa? Baby, baby, baby. Sa magisuri ni, ha? Gano'n mo mo ipakita. O, lagi, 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 lagi. Sige na, sige na. Pakito na ti ka sa sud aron dili na magrigor ng imong hunahuna. No, na. O, buhiin na. Buhiin na kay ako nang ablihan ang zipper. Kadiyot. Hina, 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 blina, blina. Dugay ba na, oy? Whatsa? Gregorio! Oh. Gregorio! Oh, oy. Halina! Gablihan na lang akong beer. Buti na ako makayo. Halina dere. Oh, kadiyo sa... Dere na, Pinoy. kon. Mahing ilog ka pa ng bag nga. Giwitbit ni Cedes, oy. Nabayot na ka? Ha? Unsa? Dali na! Unsa? Bayot ko, Ah, bayot ko. mura. Basin, basin kabayuton na ni kay ganahan mang mutanaw ining mga gamit pang babay. Ah, unsa gibayutan ka na ko. Ari, be, gibayutan. Oh, sige, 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 sige. Oh, Sige. Na, Sige. na, na. Na. Ah, iyo, na, ari na, sus, na, sus. Dali na, oy! Dali na! Salamat ka. Bayot Salamat na ka. ka! Kung mapagutaw kang tinoy na, sus, paksit ang bilbil mo. Ha? Huh? Ano sa kong sinis? Kiat lang dagway niyo mo. Ha, maskiat ka. Ah! Ay, ay, Diyos ko, salamat. Abi kong masakpan ako ni Goryo nga nagdain ng mga gamit ni Dayela. Magdali na kong sud sa akong kwarto aron dili na ni mainteresan pa sa ubang tao ni Sir Orlando. Ay. Ah, kalabad sa kong uong. Murag kuwang jud ko sa katuog. Bunaan pa nga nakainom ko kubayubay kagabi. Ah, kundi palang ko daghan og buhaton din eh, karon sa opisina. Di na unta ko musuod karon. Ug ako na unta ang nangunay sa pagtambal sa mga bunog ni Ella. Ay, oh, labing siguro. Nagilak pa siya hangtod karon. Kinahanglang makapamuwi ko niya. Magapit ko niya og mga buwag. Ingon man palitan ko siya og alas. Isip bayad sa mga bunog nga iyang nadawat gikan ako kagabi. Musa mo biya kog sayo gikan dinhi sa opisina. Naandam ko na sa ang pipila nako ka mga butang. Dili mahimong magbitbit ko og daghan. Kay tingalig maglisod unya mis pagdakan. Punan pa nga may mga bunog si Ella. Ay, Diyos ko, tabangi in taon mi. Hinaot pa unta nga magmalampuson mi ining among tinguha nga magpalayo. Tuyugi in taon mi, Ginoo. Ah, mugawas ko balik. Tan-awon ko sila si Goryo nga nag-inom ganina. Maayo ang tagdang hupog na aron dili mi maglisod unya sa pagsibat ni Ella. Ah. Misugod na sa pagtikyop ang kahayag. Karong taod-taod, mamiya na mi si Ella dinhi. Hinaot pa unta ka walay mahimong kakulian. Hinaot pa unta. Eh, wa pa gani pero nangurog nagsugod ang akong mga tuhod. Uy, dili ba himo magduda sila sa akong mga lihok. Balikon ko katong akong gibiyaan nga giluto ganina. Kinahanglang buhaton ko ang sagad na akong buhatonon dinhi sa mansyon. Aron dili sila magduda na ako. Ah, Nia, naandam ko ng daan ang lamisa. Bida, uy. Murag kaihion naman ko ini hinuon tungod sa kakulba. Ay! Ah! Oh, ay, makuratan man hinuon ko sa imong pagsangpit, day, uy. Ay, kaon, kaon una sa dili. Ha? Hinay lang ang imatingog. Kay tingalig makabati ang mga sakop ni Orlando. Tuwa sila sa may garahe. Hubog na kadto sila sa akong paglili ganina. Sayo man kay to nagsugod og inom. Wa pa'y udto nag-inom na. Mas labing maayo. Mas dili lisod alang nato ang pagbiya gikan dinhi nang. Day, Kuhaan ang atong mga gamit nang karon na kita mo gikan. Ha? Pahimos lang ta ang higayon nga hubog ang iyang mga sako. Day, sigurado gid ka? Layo-layo para ba tagbaktason una pa ta moabot sa kalsada. Inig abot sa kalsada, mamasin pa ta nga may kasakyan paingon sa kun asa man ta. Kayahon ka nimo? Akong kayahon nang dili na ko mahimo mo atras pa nang. Huy. Nang ayaw kong talik din ini higayon na. Dili, Ella. Bisan kanusa, dili ko makahimo sa pagtalikod nimo. Giisip ta nakasama sa ko igsuon. Salamat, nang. Dagang salamat. Sige na, manlihok na kita. Magpaabot ko nimo sa luyo ning mansyon. Ato kita mo agi dito. Aron nga, dili kita makita sa gwardiya sa gate sa atubangan. Magpaabot ko nimo sa luyo nang. Ah, sige, sige. Paabot ako dito. Sige, sige nang. Ay, Ginoo ko, Ginoo, Ginoo, Ginoo ko in town. Ikaw na'y mahibaw na mo, Ginoo, ha? Ikaw na kay mag-igo ning among buhaton. Sa imong mga kamot, itugyan na mo ang among mga kalag. Ay, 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 simbako, simbako, simbako lang intahon. Ayaw lang sa tayo intahon, Ginoo. Ayaw sa taon migpatya. Kung masakpan mang ugaling mi, pwede ragbunogon lang gamay. Kanang dili lang sad mi mamatay kay dili pa taon ko andam, Ginoo. Hey. Ah, kuhaon ko na ang mga butang ni Ella. Mas masaya pa ang imong pagpadagan ng sakiran. Kay hinay ba nimo nakapadagan? Hamog mo kay sir. Bugnaw kay palibot kay taligsik man. Bago ka pa bang nag-drive nako, Maximo? Sir, dili sir. Then drive fast. As a matter of fact, nasayod kayo nga dili ko gustong malangan. Ilabi pa ron. Kanagdali ko. Nagapas ko sa oras. Gusto kong ikasaw ang akong asawa sa panihapon. Yes, sir. Nagkasiguro kong malipay yun si Ella. Naning mga buwak nga akong gidaalan niya. O kaniya pa'y bagong set sa alahas. Nasayod kong sayon, rakay ko nimong pasayloon. Sayloon ka lang ni ini. Ug magpahiyom ka na. Usa pabuta ang akong pag-abot, akong asawa. Oh, sir, magbantay! Aroy! Ah! Oh. Animal! Sir. Ganong kalit kang mi-break, Maximo? Pasalo ako, sir. May kalit nga milabang nga itong iro. Giligsan mo na lang unta. Oh. Kaysa ako pa ang napakong animal. Oh. Ah. Sir. Ah. Gusto ka bang mamatay og sayo? Sorry, sir. Di na mo sab... Angay lang, animal! As a matter of fact, igubat mo lang yun ang akong mood. Ala, drive! Og paspas eh! Yes, sir. Kadugay ba naman ang sedes? Naglain na rin pag akong tihanda. Kipanuhod tingali ko. Bugnaw kayong hangin. Ilabi pa nga niya ako sa luyo nga bahay ni Mansyon. Ug nag-atubang sa pagkang kakahuyan sa gawas ning gate. Dili ba ka tungod sab sa gibuhat ni Orlando nako kagabi? Mga anak, sa dapit nga atong atuan, dili na makahimo sa pagpasakit ang inyong amahan nato. May nagpaingon din sa ako na putangan. Magpahipo yun ako. Basin og sikinsa na ka na. Day. Day, Sige na, Ella, Ceres. hain ka. Day. Manang, manang, Diara ko luyo sa punuan sa akasya. Nadukay ka. Nakabantay ba sila sa imong pag-anhi sa luyo? Ah, wa, wa. Ay, mauman bitaw na langay ko kay unsaon nga nagpahukad pa magpanihapon to siguro. Kanahan gyud kay tawhana. Nagdali-dali lang sa kong sukad. Ug ang akong gihatod nila sa may garahe aron dili na musuod sa kusina. Ah, tana, mamiya na kita gikan dinhi. Ah, dali, dali, dali. Ako ni Dani anang usa ka bag na. Ah, ako na, ako na. Musamot ka maglisod ka kung magbitbit pa ka ini. Nakasiguro ka? Oo, uy. Dali ra kaayo ni. Okay ra kayo ni nako kay dili ra man kayo ni bugat. Wa man sab ko magdagdaghang sinina. Igo lang nga maikailis ko. Salamat, Manang. Isipon ko gyud kining dakong utang kabubuton nimo. Dili ko kini kalimtan hangtod na sa kong kamatayon, Manang. Baya ni mo Ella, uy, ayaw ra gud paghisgot og kamatayon gud. Kini gud siya no. Oh, Serbato sa sakyanan. Si Orlando. Oh. Nauli og sayon si Orlando. Kinoo. Tara, mamiya na kita, Manang. Dili mahimo masayon si Orlando nga wa na kita sud sa mansyon. Magtali kita. Unsa kining inyong gibuhat ini? Inuwi ka ba, sir? Gamay! Oh, gamay. Gigamihan ka lang ining pila ka botelya sa beer nga inyong ginom. Gibuangan ka ba nako? Ha? Sorry, sorry, Tinoy, Tinoy. Tinoy, Tinoy, yung gagan. Bugol ko kinom. Unsa? Ako may nooy sa daan. Imo kong isugog pabugnaw daan og beer kay mag-inom ta. Magkanang pagpalabay sa oras. Wala, ako meron, ako meron. Ay! Mga abusado! Abusado! Mga na paglikang buhangay ka! Wa! Tabo bayre! Aron maglingaw-lingaw mga estupido! Nawasan ko kalit sa pagsugmag sa London. Kagawsunon man ang kisumsum na itong adobo. Ah, sa iyo may noong pauli. Ramingan ay noon ta. May magkadya kay sumbag sa imo. Kini ako ay sikad ba gani ni? Sikad, sikad! Oh, tarungon ko na nga kong kagalingon. Sa dili pa ko magkikatubang ni Ella. Oh, musod ako. Ella. Uy. Wa siya sa among kama. Ella! Aray ka ba niya sa suod sa banyo? Ella, may gasa ko nga mga preskong buwak para nimo. Ingon man bagong set na usab sa alas. Ella! Oh. Oh. Uy. Wa usab siya dinhi sa banyo. Hain siya. Ella! Ella, ni ko! Ella! Oh. Uy, wa siya sa komidor. Ug wa usab dinhi sa kusina. Hain man siya. Oh, ug nganong wa dinhi si Cedric sa kusina? Gloria! Ay, nahipos na ako mga botelya. Ay, musod ako sa tong barak, eh. Gloria! Gitawag ka, gitawag ka. Tempa, tempa, usik ta. Imong panganay sangpit. Ngangin man ka. Lakaw, lakaw na. Adto, ato dito. Kaya basik usik toyo nga kasagit, ra ba? Sir, di anak ko, sir. Hain si Ella. Ha? Nasa kwarto, sir. Nasa kwarto. Wa dito si Ella sa among lawak. Hain mo din, sir. Buangan ka ba? Ha? Gibiduangan ba ko nimo? Wa, sir, wa, sir. Si Sedes. Hain si Sedes. Eh, di nila matugan nila sa kusina, sir. Nagdigamo, sir. Para sa sudanon karong panihapon. Basig tuwa siya kwarto, sir. Tingal tuwa siya si ma'am. Basig nagtabi sila, sir. Unsam ka, eh. Kalit man ang kagabli ng putaan. Bangon, bangon diya. Bangon diya, pagdali. May nga naman, ha? Ay, di ba tawag ko ni Sir Gapel? Wa! Oh, Gina, gina. wa man di ay. Nga pabangonon man ko nimo, ha? Labad akong, oh, ubay-ubay biyat kong atong nainom. Matog sa kong matog. Tuog sa imong mata. Di may mong matuog ta, ha? Bangon diya, pagdali, pagdali. Ay, sumukay doon nimo, eh. Nga naman, ha? Wa siya di sa kwarto. Unagwa. Ato agot ni nga sa kusina. Wa siya sa kusina. Hain man di ay. Muna pangutana kung hain. Kay lakip si Ma'am Ila, wasap. Unsa? Ay pagtaro, ay. Ang bangon na diya. Tupangi kong pangita nila dili palibot. Dili na! Day, day nga numihunong ka, ha? Sakit, sakit. Mas misakit pagsamot ang kakuntian manang. Unsa? Kinoo ko. Sa gunso na nga iyang pagsakit. Tingalig, tingalig mga anak na ko. Unsa? Ay, Diyos ko, unsa may atong buhaton? Ni ata taliwa sa kakahuyan, day, og layo pa kayo tas kalsada. Eh, dili na ba gini mo maantos, ha? Dili mahimong muhunong taog dugay dinhi. Kilabing siguro na sayod na karon ang imong bana nga wa tang duha sa mansyon. Manang. Dali na. Kung madapan nimo sa paglakaw, dali na. Mamiya na tagikan dinhi. Oh. Nawa naman, sab. Ay, kung mauna, dali. Kupot na ako. Mupadayon tas paglakaw. Oh, oh, manang. Mayon tag. May mulabay lang unta dayon kun moabot atas kalsada. Inaot pa unta. Manang, Oh. Ela? Ela nga no? may miagas akong paa. Kadiyot, akong iwagan sa flashlight, ha? Kadiyot sa... Oh. Dugo! Dugo! Manang! Oh. Manang! Rinyan niya na sa... May sakit na sa... Ay! Ay, Ginoo ko! Ayaw, sa, ayaw pagyaka, ha? Ayaw una dahil maluoy in taon ka! Dili in taon mahibo din. Uy, ayaw una dahil! Dili na nako kapog nga nang! Mugawas nang! Ay, Diyos ko! Teka, teka. Eh, lagi, lagi, lagi. Magkuha ko kapin, ha? Ay, Diyos ko, panabangi. Ay, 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 kini, kini. Kining akong jacket na lang, kini, oh. Ya, oh. Ay, diri, diri. Yaka, sige, yaka. Mga anak, naku na! Oh, ang bata. May migawas ng bata, day. Oh, Ginoo ko. Oh, Anong wa mo hilak ang akong anak? Ha? Ambot. Wasag ko masayod kung ano. May balikos man kining iyang pusod sa iyang liog. Unsa? Ay, kuhaon ko kining may balikos niyang pusod sa iyang liog, day, ha? Ay, Ginoo ko, nagkurog bayag samot ang akong kamot. Ay, ni aday, nakuha na nako ang iyang pusod sa iyang liog. Ano wa siya mo hilak ng... Ano wa mo hilak ang akong anak? Day, day, ambot lang. Wa ko mahibaw sa akong buhaton ining imong anak, day. Paul, Ha? Paul? gisabutan na namo daan ni Orlando ngang mamahimong pangan sa bata sa ilang pagawas. Si Paul ang mahiuna ug si Piolo ang magsunod sa pagkatao. Pero nganong wa siya motingog nang hangay lang mohilak siya, di ba? Tuwad. Oh, unsa? Tuwaron ang bata. Eh, nahinumdum na ko. Pareha sa gibuhat sa mananabang nga akong nakita nga may paanak. Gituwad ang bata. Unya, pikpikon. Ay, Ang akong anak. Ang akong anak. uy, hala. Nakabati ka. May kasika sa unahan. Tingali sila ng kanang nangita na to. Dili mahimong maabtan ka nila din ni Ella. Sa may itong buhaton. Unsa man makahimo ka pa bas pagbarog, ha? Nang, may busog na sa mga kudian. Mga anak na sab ko na. Unsa? May Ginoo ko. Sila gyud, sila gyud. Nagpanawag na si Sir Orlando ni Pero nang, magawas na ang kaluhan ni Paul nang. Tabangi ko! Ha? Tay, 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 Ibutang ko na ning usa ka bata sa imong kilid, ha? Aron masaw na na akong mugawas. Kadiyot sa... Sir, Ella! Hain ka! Ella! Sides! Sides! Lalutsan mo! Tungkol sa iyong kalanghag, mga animal. Dili mahimong layasan ko ni Ella. Dili mahimo! Kinahanglan makita na to sila. Magbuwag tas pagpangita nila. Ikaw, Tinoy! Dito ka napita. Ikaw, Guryo! Uban ako! Dali tan napita, magita. O sir, kita yung ba sir? Uy, Tinoy! Saan ang sigal ang mata ato nito? Why mo balik ninyo nga dili ikauban sila si Sedes og Ila? Kung di mo gustong mamatay! Matuman, Matuman, sir. sir, matuman. Oh, uy, Kariyot lang. Di ka bati mo ato? Tingog ka to, di ba? Di ba? Manay Sides. Day, day paningkamot, ha? May aksyon na gawas ang o sa bata. Otong pagyug maayo, ha? Ano nang, magmabugto nang akong ginawa. Ayaw pagsultig ingon ana, Ella. Una-una ang intaw ng imong anak. Kausa na lang, katapusan na lang yung hunat. Ginhawa og lawom una ka mo utong, ha? Ni Ana, ni Ana na! Himikawas na kita ng bata. Nakalingkawas ka na! Piolo! Oo, day, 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 ni Ana sila. Matultulan na nila nga itong nahimutangan. Sides. Ay, shh, shh, bibi. Bibi, paghimog mo na, bibi, ha? Ali, ali, ali. Gitugnaw ka. Puston taon na ka, ha? Ang akong kupo. Iputo sa bata na. Pagdali. Hugpihat na kamugikan din eh. Unsay ka mo. Unsay ka mo, ha? Ikaw di ay. Dili na ko makahimo sa pagparok na. Luya na kayo ko nang. Ella, dili di ka mahimong biyaan din, eh. Biyain ako ninyo. Ikaw nang bahala sa akong mga anak. Anak, isalig ko kanimo. Si Piolo. Ella, Ang akong anak. Si Paul. Ambi si Paul ang... ah, di ah, di ah, di, oh. Oh, day, day. Lakaw na. Lakaw na nang biya na. Dili may mong maabtan ka mo. Ni Orlando. Biya na nang. Dali, daga na. Oo, oo, day. Pasaylo ako. Day, Piolo, Piolo, biyaan na nato si Mama ni Budong. Ayaw una paghilak, ha? Oh, ayaw lagi una paghilak. Karon dili taon ta masakpan. Sir, oh, uy. Oh, sir, tanawa, tanawa, sir. May naglingkod nga nagsandi sa dakong punuan sa kahoy, sir. Oh! Ella! Ella! Oh, sir, nakadugo si ma'am, sir. Ug nakakus yung siyang bata. Ella! Ella! Oh! Paul! Si Paul na kini. Hain ang iyang kaluha. Hain si Piolo. Og ganong wa mo hila kining bata. Sir, bituay na ang ulo ni ma'am, sir. No! No! Ella! Ila pagmata! Ila! Pangitaan ninyo si Ceres! Pangitaan ninyo ang akong anak! Yes, sir. Dali na. Magbuwag kita. Tinoy, dito ka napita. Dali ko. Dali ko. Ela! No! Dili mahimong muunong nimo kining akong anak! Dili ko musugot! Tinog! Hilak, bata! Dili ka mahimong mamatay! Hilak! Ah! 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 Ay, Ginoo ko. Ginoo ko kahangak na. Kakapoy na yung dinagan. Mayo na lang kani kimi patuo na ang bata. Huwa na siya muhilak nga akong gikakusog maayo. Gituknaw tingali ni siya ganina. Ay, diba, kadiyot, kadiyot lang. Muginhawaon ako kadiyot lang gid kaayo. Oh, serbato sa sakyanan. Nasa ato pa dool na ko sa kalsada. Dool na dito sa kalsada, dong Piolo. Makapalayo na kita ang talgikan din hidong. Eh, bahalag hangak, magpadayo tas paglakaw. Ayaw ka balaka, Ella. Ipaniguro ko ni mong dili na makita sa imong bana kining iyang usa ka anak nga di anak ko. Misaad ko ni mong ako na'y bahala niya. Busa at timanon, panggaon og mahalon ko siya sama sa matuod kong anak. Hindi ana kita dapin sa kalsada. Salamat, Diyos ko. Hinaot pa unta nga may muagi ng sakyanan. Bisan unsa, mangayo tag panabang aron pasakyon ta. Og hingpit na tang makapalayo gikan dinhi. Oh, may nakita na kong kahayag. May sakyanan na tingaling nagpaingon dinhi, Piolo. Ay, mulabang ta, mulabang tang daan aron atong mapara. Ay, maluoy lang unta ning sakyanan na, unta pasakyon lang unta ta. Wa tay bisan usa ka sentimo nga bitbit ra ba. Wa na ko makahimo sa pagdasabag sa imong inahan. Lakip na sa ako sa atong pagdali-dali. Oh, may sakyanan gyud. Ni anag yun, magkita na nako. Akong parahon. Ah, Sedes! Oh. Tinoy! Asa mo? Asa mo? Ha? Ah, ay, Goryo, Goryo, maluoy taon ka. Pasag din na lang, Miss Bata, Goryo. Maluoy ka, uy. Ayaw migpogi nga makapalayo, mi. Maluoy kas bata. Oh. Mihunong na ang sakyanan. Tinoy! Sakay. Ah, Ug ayaw na yun pagpakita pa namo ha, bisan karos asilis. Kaysa higayon nga makita ka namo pag-usab uban sa bata. Dili na kung makatabang pa nimo ni anang higayon na. Og sunda ang lain pang sumpay ning bag-ong sugilanon nga sinuwat ni Marites Alboris. He is love you. Palihog day kuno og subscribe sa akong YouTube channel. Ug daghan kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.